Hello, good morning mga kapren. Mayong buntag kaninyong tanan. Di ako karon nag-inom ko og tubig bugnaw. Nagisagulag gamay nga makapapula sa naong. Okay ni akong imnon karon. Una-una lang nig snack. Juice Pomelo. Mao ni juice Pomelo mga ka-friend. Ug di ako karon sa akong trabaho sa balay ni Madam yang gipagunahan. Hi, good morning guys inyong tanan. Inom ka o imo po ni. Ako na po ilis-ilis ta imon akon. Di man kunin makahubog mga kapren kay mild man ning ko ana. Ilim nun na. Di man ni para sa bang ilim nun nga makahubog. Tubig bugnaw ni. Wa ni sagol. Puro ra ni tubig bugnaw. Mo ning balaya kapren nga nagguba po ni sa bagyong ulit kini niya. Wa pa maadyo ning balaya. Kay ila pang gitigo mag-budget. Kining lugar din ni mga kapren, amo ra po ning lugar ni, Kamiting tawag din ning lugar ra. Mga ako upong gikuha ag video kay para laban nga makakita pud mo. Labi na tos laing dapit sa Manila, sa tibuok kalibutan, nakaila din ning lugar ra. Maka realize mo nga mao din Kamiting. Ug kani ikaduha ka baso na yung mga kapren. Dili ko mahadlok na ini kay di ulit man ni kahubog. Tubig ra man ni. Kalisod man gud pug mainom kog hard. Nag-vlog ra ba ko? Sarap. Para akong nasa Alapaap. Okay na mga kapren, ikatulong baso. Tubig raman gud ni, hindi man ni makahubog. Ug kuan pa ni mayog di ko mahubog nga tulo na ka baso na tagbunog baso gyud oh. Wala po nagbaso. Ug ayaw mo kalimot sa pag-like, pag-subscribe sa akong YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog. O ni agas nagtangki mga kapren, gipaagas na. Halano patutuya. Mao ni tangkis akong madam. Ay nang pa suntag tubig kay para nga nanapoy tubig sa langit bahay. Abi ninyo mga kapren, di ko mga muhag ka ng mga amo nga di buutan. Labi nag take mo pakaon dili ko dana pero amo nga maayo mo pakaon trabante. Balag sa sakto rag sweldo okay ra na naho. Nya di pud utang og sweldo na ubang mga amo kay utang magsweldo. Pabot-aboton pag mga do kasi manao sa kasweldoan. Kung ako kanihang mga amo gipili ra naho. Bugmahay nila si Madam Inlay
mani akong amo karon. Ug mapohon ug iyan akong buhian ato na pus ka Manong Michael magguna. Lami putos Manong Michael kay maado mapakaog trabahante. Inya puputasan. Di ba? Mara may pohon na nato mga kapren kaning kaon. Kita mo kaon, luya man ta. Wala yung vlogger ka gwapo si probinsyano mong Hinasay. Gwapo ni. Muros naong ni Lito Lapid. Kung sa ipatrabaho din yung mga bugat, pangbukid o pangpasak, kaya na ho. Kini diri mga kapren kiri dari dia at bang baybayon na. Baybayon na dagat na view kayo. Ug ginatwanta nga kamong mga followers na ho nga ang inyong mga kailatanan sa tibuok kalibutan, unsa kung pa-subscribe. Kuan mo mga inyong mga amigo, subscribe to sa probinsya ng mga Hinasay para nga makasweldo ko. Ipapalo ko sa akong vlog, di ba? Kayo makasweldo na ko, pwede mo among surudon tanan ug asa mo dapit sa Pilipinas among panghatagang sweldoan pud mo na ho. Bisa ko hilong na hinong na ng vlog tan-awon. Basta sineryoso kinalarong vlog okay ra man na kaysa vlog mag-vlog kag maghubo-hubo ka maghinangahag ka violasyonan pa ka mas pa ini lang vlog simple ra kay pag mga tao mobilib pa nimo di ba o maora daghang salamat kaninyong tanan mga followers adyo mo kalimot sa pag-like subscribe probinsyanong mga Hinasay vlog. Kung ikaw at nabas mo na ni tubig rin hangin ng mga kapren ayaw mo kabala ka mga guys nga ug mahubog ko di